Lord. Hallelujah, hallelujah. Tanan mo ingon dalaygon ang Diyos. Praise God. Salamat sa itong Ginoo mga igsuon. Makahimo na mo sa paglingkod. Praise God. Nining taknaa sa kagabion o sa kanindot mga igsuon nga panagkatigom. Amen. Ugma, datay dako nga buluhaton ug mga adlaw. Ang atong buluhaton ug mga adlaw lain kundi hiniusa nato nga panagkatigom sa tanan nga mga kaigsuonan nato nga mga hiug mga adlaw. Tungod kay ug mga adlaw mo ay atong gitawag Family Day. Last Sunday of the month. Praise God. O ato mga igsuon kong giampo sa Ginoo nga unta na og mga adlaw walay mga kababagan, mga kakulian, mga igsuon. Ang atong mga kaigsuonan makaabot sila dinhi para sa inuusa nato nga pagdaig. Okay. Excited ba ang tanan? Amen. Ang tanang malipayon ba? Pakita ko ng malipayon gas pagpalakpak sa imong kamot. Praise God. Nining kagabhion, wala tayo laing katuyuan, kundili ang pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Wala tayo laing tuyo nga nung may anhita din he. Wala tayo laing purpose, wala tayo laing tumong nga nung may anhita sa simbahan. Ang atong katuyuan tonight para maminaw sa pulong sa atong Ginoo o mabatyagan nato ang lihok sa presensya sa Dios kutob sa maminaw sa mga pulong. Abi ninyo mga igsuon ko daghay di ganahan sa pulong sa Ginoo. Muna nga ang mga tao pag di ganahan sa pulong sa Ginoo dili sila musud og simbahan. Kay ngano ilang likay-likayan ang pulong sa Ginoo. Gusto nila makadungog, bahala naggilad ng mga pulong, basta di ilang pulong sa Diyos. Pero bulahan ta, niya nining kagabion sulod sa simbahan, kay dili pulong nga mga mahugaw, o dili mga pulong makadaot, kundi pulong sa kaluwasan, ang atong madunggan nining kagabion. Shall we say praise the Lord? Mga kaigsuonan, usa ka maayo og nindot kaayo kung asa mo tambong ang tao ug managkatigom ang tao, wala gyulain dias pagpangalagad ug pagsimba sa Ginoo. Dagan may tigom, dagan may asembleya, dagan may tapok. Dagay tapok mga kaigsuonan. Pero ang pinaka-nindot ug pinaka-gitawag nato importante ug bililhon kaayo nga tapok sa tao. Kining magtapok tas para sa pagsimba sa Ginoo. Kung nakasabot lang, pero sa wa makasabot, magbagot-bot. Tinuod bitaw na. Dagay mo ato sa simbahan, magbagot-bot. Dugayang pastoroy. Taas sa muwali ni pastoroy. Laina nila mo simba. Oy, alibugyaw kayo. Oy. Sapa man yun sila mo simba. Timaan na nga buhi ang Diyos. Timaan na nga buhi ka nga nagsimba sa Diyos. Kaya kung di na madunggan mga igsoon ang imong pagdaig sa Ginoo, patay na nga pagdaig. Ay baluan bitaw ang pagdaig nga buhi. Madunggan ang imong tingog. Madunggan ang pagpalakpak sa imong kamot. Nya dili pag yun bawal diri mo singgit. Pero ay lang singgit diha panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kanusa mo singgit, kanusa mo awit, panahon sa magdaig tang tanan. Muna nga, ayaw mo pa disturbo mga igsuon. Every time nga nata sa simbahan, concentrate ang inyong hula-hula. Kay walay panalangin iniguli nimo kung wala ka makapokus mo na huna sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Oh, dagang may way ni abot karon kay abi nila do Sabado karon, dili kay na importante kay Sabado ra man gud na. Burapod mo mga Sabadista. Ubang adlaw dili importante kay Sabado ra gyud importante. Oh, ang uban pong mga Kristohanon, mga igsuon ko nga mga UPC, dili kay importante nang Sabado. Ugma na ta kay daghang kay tao, ugma. Tao day ang imong gisimba. Unsa na lang kung mga backslide na sila. Mo apil po gaga backslide.
Wa ka mga lagad og Dios niya. Na tinuod man na, pagdaghan ang imo makitaan, makapadasig. Pero gayaw gagad sa kadaghan, paningkamuti kay mo kasing-kasing, mubati sa Ginoo, mubati sa presensya sa Dios, bisag ikaw na lang. Bisag ikaw na lang. Paningkamuti mga kaigsuunan. Muna nga nining kagabion, wala ta mag-agad og adlaw, wala ta mag-agad mga igsuon kung gibalaan sa Dios nga adlaw. Kaya ang tanang adlaw igsuon ko basta mudaig mo simba ka, mulihok ang gahom sa Ginoo. Oh, kaya alang sa uban mulihok lang ang Ginoo. Adlawng Sabado. Mulihok lang Ginoo sa adlawng ipagpahulay. Oy, mga kaigsuonan, sultihan ko kamo. Bisa pag unsa adlaw, basta mo simba ka, mulihok ang Ginoo. Kasabot ha? Tuwa ka dito, magtawag kas Ginoo, tuwa ka, naanod kas baha. Huwaton pag madomingo, amo Sabado. Para luwason kas Ginoo. Mga igsoon, salamat kayo sa itong mga bisita. Tanan mo yung God bless visitors. Patindugon na to sila mga igsoon. Before we start, ay nagsugod naman ta, pero wapagod ang pinakasugod. Okay, ay ha, ato sang patindogon. Sister Milba, Kake. Palag sa pagtindog, Sister. Palakpakan na to, Sister Milba. Timala, Pinakilid. Praise God, palakpakan na to, mga igsoon. Michael Lawrence Galupi. Palakpakan na to, mga igsoon. Amen. Patindogon na to, Sister Christine. Sister Christine, palakpakan na to, mga igsoon, kauban na to, karon ng kagabion. Praise God. Hallelujah. So, nagkuhan ba mo kanang, nagmahay ba mo nga nakasimba mo rong Sabado? Nagmahay mo? Taas ko nung kamot sa nagmahay ba, nakaabot diri ba? Nag-alakansihan ng adlaw, ay kinakasugod kong simbahan. Arang di malasa ning panahon na, kaya nakaabot ko nga ambot sa ng klase ng simbahan na di, alibugyaw makayo. Pero ning kagabion, paminaw sa pulong sa Diyos. Dili ko mo ingon nga, ako mo'y makapatandog ninyo. Dili ko mo ingon, mga igsuon ko nga, niining simbahan na, kung musugod ka, matandog ka. Timan inig maayo, kutob sa nagtindog, kutob sa naglingkod niya. Pag maminaw kag maay sa pulong sa Ginoo. Dili tao mo'y muhikap nimo. Dili tao ang mutandog nimo. Ang mutandog nimo ang tag-iya sa imong kinabuhi nga mao ang Dios nga may dapat alagaron sa tao, mga igsuon ko. Nining kagabion wala ta nagpasigarbos relihiyon. Kay walay relihiyong makaluwas sa tao. Kanunay na to ng madunggan. Pero naay relihiyong gigamit sa Dios para mawalihan ta og mablihan ang atong salabutan para makabaton tag kaluwasan, mga igsuon. Tanan mo ingon, praise the Lord. Busa na ning kagabion, suginlan ko kamo, dili mo alakansi. Dili mo magmahay. Manggawas ta ning kagabion, ug mangulita ning kagabion, human sa tong serbisyo, magdalata og panalangin gikan sa Ginoo, mga igsuon ko. Oh, tanang andam na mo ingon, amen. Hallelujah. Usa ka nindot kaayo mga pagtulunan karon sa pipila lang ka mga gutlo, mga igsoon, dili ko kayo taas magwali karon. Mga kaigsuonan na ako lang buti pasabot, ipaabot niya kaninyo, mga kaigsuonan. Pag mulihok ang Ginoo sa imong kinabuhi, ayaw pagahi ang imong kasing-kasing. Ngano bitaw diya sa simbahan daghang kaayo, mga igsoon, dili ganahan mga lagad, dili makapadayon sa pagsimba. Dali ra kay muundang. Mga kaigsuonan, konsultian tamong daan. Ngano? Kay bisag nilihok na ang Ginoo diya sa kinabuhi untan nila, nagpagahi sila sa ilang kasing-kasing. Amen. Naanaunta ang lihok sa Ginoo, naana ang milagro sa Dios. Amen. Ayaw pag-una-una nga milagro sa Dios sa unara. Ayaw pag-una-una nga ang gahom sa Ginoo naglihok kaniadto ra, ayaw guna-una ana. Amen. The Bible said Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Kung naglihok ang Diyos in Old Testament times, kung naglihok ang Ginoo, mga igsuon ko, sa pagkaimog sa pagkatao pa lang sa atong Ginoo, kung naglihok
mga apostoles. Naglihok gyapon siya karon. Walay pagkausab. Ang nangausab lang nga bantayanan ani kita. Kaya ang Dios walay pagkausab. Gusto ka makadawat og milagro? Simbaha siyang tinudanay. Tuuhi siya sa tinudanay nga pagtuo. Oh, mobitaw nga dagay di makapadayon sa pagpangalagad. Dagay di makapadayon well. Ngano? Gahi og kasing-kasing. Bisag naglihok na ang Ginoo. Bisag ang Espiritu sa Dios nagtandog na nila. Nganong dili sila makahimo sa pagbago silang kinabuhi. Kay nagpaggahi, tinuuray sila sa ilang mga kasing-kasing. Busa nining kagabi ang suginlan ko kamo. Humukon lang nato itong kasing-kasing. Dawato nato yung pulong. Naakay kasiguruhan. Dili kapildido. Dili di malas. Dili alakanse. Makabaton ka o kadaugan. Mabitaw nga dahil simbahan. Bawal ginang katugtog. So may mapupunin mo. Nigabot mong simbahan. Gakuan ka. Nang minaw kagwali yun niya. Gahuyab-huyab. So may pupunin mo. Anak. Wadiha, niyang uban magawas-gawas. Sa po ni mo ala. Muna nga, pagpanahon nga ang pulong sa Ginoo na. Pastada sa paglingkod mga igsoon. Ayaw pa disturbo sa imong katapad. Ayaw pa disturbo nga nasa imong likod. Ayaw pa disturbo sa panuway. Ayaw pa disturbo sa yawa. Kaya bininyo, kawaton ba yung nasa yawa ng pulong sa Ginoo? Buti pasabot na ko, disturbuhon ka sa panuway. Muna nga yung kumpiyansa, kaya bisag nasulod simbahan mo, disturbong panuway. Munang gakuhit-kuhit, bantay ka, basig panuway na. Kita gamit o gamitog panuway, pero ayaw lang tanan po di pasumangil sa panuway. Kaya ba sino niya imura ng trabaho, niya gipasumangil limos panuway? Naman lagi ko na maminos pulong sa Ginoo niya. Inigwali, kadawali yung kunos pastor. Magsugod na yung kunos siyang duka. O niya magsige siyang panlibiyok. Jesus name na napuling panuway ni tungtong napod sa akong mata. Kadungog ang panuway, ingong panuway, pasumangil raman kanako. Imo raman ang batasan, basta tingwali na, maghuyab na din kag sugod. Imo raman ang kinaiyahan nga, magsugod na ganig ting simba, tingwali na ganis pastor, magsugod na kag duko-duko. Nya taon-taon, magduka-duka na dayon. Mabitaw na'y tinuod. Amen? Muna nga ang wala nagduka, mo ingon, dalay gun ang Diyos. Salamat nga wala gid mo nagduka. Nindot kay, wala pa, taon-taon pa. Okay kay nang inyong pagduka, kay magdugay-dugay pa di ay. Sige, dalion na to ni, kay para di abtan og duka. Hallelujah. Ang tanan mo ingon, amen? Usaos muna ko sa tanang mga kaigsuunan ni miabot, mga bisita karon, ang Dios magapanalangin kanyo ning kagabion. Sa kanindot kaayo nga butang ni amo mga igsuon, makadungog mo sa mga pagtulunan sa pulong sa Dios. Are you ready? Amen. Tanang andam na mo ingon, amen. Ignay mong katapad, andam ka na ba? Andam ma imong kaugalingon. Fasten your seatbelt. Ibutang ang seatbelt kung nasakyanan pa, ibutang mga kaigsuunan ko kay para dili magkaliko-liko ang dagan sakyanan pero maminti ka di mahog sa bangko. Amen. Muna nga padayon taning takna ang mga igsuon. Praise God, so walay paglangay. Open your Bible, the book of Matthew chapter 24. Praise God, reading from verse number 1, number 2, number 3, number 4, tataas nga bersikulo mga igsoon, pero mulagtod ko sa pagbasa. Ingon nga agig pasidaan, alang sa matag usa kanato ning taknaas kagabion, samtang nagpanlingkod mo mga kaigsuunan ko, paminaw mo kaayo sa pulong sa Dios. Ang tanan mo ingon, amen. Sa bersikulo 1, nagaingon ang Biblia, og si Jesus mipahawa sa templo, og samtang naglakaw siya, miduol kaniya ang iya mga tinun-an, og ilang gitudlo kaniya ang mga bahin sa templo. So kaning verse 1 sa Matthew chapter 24, verse number 1, mga igsuon, naghisgot nig templo. Buti pasabot mga buti pasabot ako literal nga templo. Samtang ang mga apostoles, Brother Carlos, nangutana og nakigistoryas Ginoo. Pila na katuig ang mingagi mga igsoon gikan karon 2,000 na katuig kapin.
nga ang mga apostoles, mga disipulo sa Ginoo, mingadto gyud sa Ginoo para mangutana sa Ginoo. Kamo kung namoy kalibog sa kinabuhi, mangutana ba mo? Usbo nako, kung namoy kalibog, mangutana ba mo? Ang pangutana karon kinsa man po'y tao inyong duolan, imo inyong pangutanon. Kung moduol kas mga tao nga ang iyang hilig sa kinabuhi ang pagtaod nagbuwang sa buwangan. Nya pangutanon nimo mahitungod sa kinabuhi. Pangutanon nimo mahitungod sa kaluwasan. Unsa kang tao mga kaigsunan ko hilig lang og mga lulinghayos kalibutan. Duolon nimo pangutanon nimo naglibog ko sa kinabuhi. Makatubag ka na. Huna-una ako nog maayo, kamong naglingkod diha, naa ba mo'y pangutana mahitungod sa inyong kinabuhi? Bulahan kay mo nakalingkod mo ron. Kay kung naa mo'y pangutana mahitungod sa inyong kinabuhi, I believe tonight, tagbuon og tubagon sa Ginoo ang inyong mga pangutana. Oh, kay walay laing makatubag ana ang tag-iyapod sa kinabuhi. Kung burabag motor ba? Napa mo'y mga motor? Wala. Namoy mga car. Wapod. Kariton, pastor, na. Kung naamoy motor, kung ang inyong motor TMX, ang master mo ayo, ana, ang tag-iyas TMX. Buti pasabot ang naghimo sa TMX. Bigay sa unsay daot ana, piyungan pa na, nahibalo ang mga manufacturer, ang tanang naghimo anang motor nga Honda. Ipaayo na ninyo sa uban, madaot na lang samot. Mobitaw nga na ay mga service center. Kung naamoy mga appliances sa inyong balay, unsa may na appliances sa inyong balay? TV, unsa pa gyud? Radyo. Appliances kaya para radyo? Sige na lang. Refrigerator. LED. Smart TV. Unsa pa? Washing machine. Oh, pag mga daot na asa ka paingon, service center na yon. Ang akong buti pasabot mauni. Pag naay depekto, pag naay medyo diferensya ana, adtuon nimo ang naghimo ana kay dali ra nang sulbaron sa naghimo ana. Kinsa naghimo sa kinabuhi? Kinsay tagiya sa kusog? Kinsay naghimo nimo? Ayaw ko patuha nga gikan kasunggoy. Ha? Kay dagkay mga tao karon bisag mga profesional na mingtuo gyapon nga ang tao gikasunggoy. Lingay ako niyong katapat kung gikan magisunggoy. Tanawag maayo. Burar nag-unggoy og naong pero di gyud nagikasunggoy. Bitaw mga igsuon ko, bro, ipaagi na lang nato na siya katawa. Kuan, ipaagi na lang nato siya mga igsuon ko, bro, makuanta mga eksperto sa tinuod, limbong na sa mga pagtulundan sa mga tao, matmatod pa nila, tagas ko no kay iniskwilahan, pero wala makakabot sa kamatuoran kung asa gyud nagagikan ang kinabuhi sa tao, asa gyud nagagikan ang tao mga igsuon. Nagapoy nito, hangtod karon na iskwilahan mo, iskwila ka, ginatudlo hangtod karon nga ang tao gikasunggoy. Charles Darwin theory. Ako di man gyud kumutuo ana, gikasunggoy ang tao. Bisa pag unsaon, bisag unsa pa ka milyon ka tuig moabot, di gyud ang tao mahimong unggoy. Di pud ang unggoy mahimong tao. Balik taron pa na, dili na mga usab. Kay nga naman ang Biblia nagdeklara ng daan, nga gibuhat sa Diyos ang tao, sumala sa iyang kaugalingong dagway. Amen! God make man in His own image. Asa gibuhat sa Diyos ang tao, sumala sa iyang dagway, dili dagway sunggoy. Ha? Ayaw tutuwa na, busa kung mangutana ka may tungod sa imong kinabuhi. Ayaw ipangutana sa walay ibang kaagan. Duol sa Ginoo, duol sa pulong sa Dios, makabalo ka kung asa gikan ang imong kinabuhi o asa paingon ang imong kinabuhi, mga igsoon. Kusog ka pagpalakpak.
Usa ang apostolis mga igsuon ko nangutana, Ginoo, kanusa samtang ang templo naa literal. Ang pangutanas mga apostoles giklaro nilang maayo. Asa sila nangutana sa makatubag pug maayo. Asa sila nangutana sa makatubag pud sa insakto. Kita tanan makatubag man ta, bisag kamo makatubag man mo. Amen. Bisag way bang kaagan makatubag man, pero ang pangutana insakto ba kahapon? Amen? Kay kanang way bang kaagan kapataka para man po nagtubag, nga magpatuto pa mo insakto. Ha? Oh, unsa magi-answer sa 1 plus 1? 11 lagi. May umpisa 9 gani. Maka-answer sila tanan. Hingtubag sila tanan, pero kinsa kay sakto ato nila? Dinhi pod sa kinabuhi nato ilabi nagkaluwasan, pangutan-a ang pulong sa Ginoo. Kay sigurado gyud katagaan gyud ka sa insaktong tubag. Busa ang atong mga kaubanan, mga igsuon, praise God, ganangalagad sa Ginoo, mga tinun-an sa Ginoo, gitudlo kaniya ang bahin sa templo, nangutana sila. Apan kanila mitubag siya nga nagingon, nakita ninyo kining tanan. Verse number 2, dili ba? Sa pagkatinod magaingon, ako kaninyo nga dinhi wala unya mahibiling usa ka bato nga pinatong sa bato nga dili pagatumpagon. Ilang nakita ang templo, literal gitudlo, ingon ang Ginoo, kanang inyo nakita nga kuan building kanang templo ha. Moabot ang panahon nga wala na pinatong sa bato, ngadto sa bato nga dili pagatumpagon. Ningon ang atong Ginoo. Busa kay naglibog ang mga apostoles, mga igsuon. Praise God. Sa versikulo 3, og naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo, giduol siya sa mga tinun-an nga sila-sila ra. Nga nag-ingon, tugani kami kanus aman kini mahitabo. Ugon sa man ang ilhanan sa imong pag-anhi, ugon sa ang pagkatapos sa kapanahunan. Timan-an ninyo nagmaayo. Ang pinaka-importante sa pangutana sa mga nangalagad sa Ginoo, maune, number 1, ingon ang mga nangalagad sa Ginoo, mga tinun-an, kanus aka mo anhi. Kanus aka mo balik. Advance kay ilang hunahuna. Na istorya pa lang nila ang Ginoo, pero kabalo na ang mga tinun-an nga mulakaw ang Ginoo ug mobalik. Mubiya ang Ginoo nila Sister Elizabeth, pero kabalo na ang mga tinun-an nga mubalik siya pag-usab. Busa sa sadyang nagngutana ang mga apostoles, ang mga tinun-an nagaingon, kanus amang kamo anhi pagbalik. Ug kanus matapos ang kalibutan. Duha ka buok ang pangutana. Hinaut unta nga kamo naglingkod karon, nakaabot pud di unta sa inyong hunahuna. Unsa man nakaabot ba ni sinuna ang mga pangutana nga sama niini nga pangutana? Sa karon sa atong panahon, sa panghitabo karon, nakaabot ba ni sa inyo ha? O ka, wa mo ko'y pakialam ana pastor, basta makakaon lang ko sa kadlaw, makakita lang ko kwarta, okay na, wa ko'y pakialam anang tanan. Tingali kung na mga tao ngayong ana, o ila po na. Pero dapat kang mahibalo, nining taknaas kagabion. Kung unsa may pangutana, 2,000 na katuig ang nangagi sa mga tinun-an nga nangalagad sa Ginoo, ang ilang pangutana, 2,000 na katuig, karon mahitabo sa atong panahon. Kanus aka mo balik pag-usab, o kanus matapos ang kalibutan. Igsuon ko kung ikaw haniti ka, sige ka gamit sa mga cellphone karon, social media, mga sige kag abri, mga sige minaws balita sa TV. Ang atong panahon karon lahi na kay kaniadto. Nahibulong ka, wa ka mahibulong, o unsa baka na si una-una. Oh, karon ang panahon nato mga kaigsuonan, tanawa ang giingon sa atong Ginoo sa pagpangutana, kanus aka mo balik. Mo nay pangutana og kanus matapos ang kalibutan. Gusto ba mo makadungog tubag sa Ginoo? Gusto mo makadungog? Nitubag ang Ginoo ngadto kanila. Verse 4. In Matthew chapter 24 verse 4, nitubag ang Ginoo. Kay gusto sa mga tinun-an, gusto sa mga nangalagad sa Ginoo, masayran kung unsa kani, kanus kini mahitabo. Excited na kay sila, minaw sila mga igsuon. Sa pagtubag sa Ginoo sa verse number 4, sa kanila mitubag sa Jesus nga nagingon, magbantay kamo nga walay magpasilaag kaninyo. Mara na ang tubag. Ha? Ingon siya, pagbantay mo nga di mo mga saag.
Pagpangutana, unsa ganitong pangutana, sister? Unsa ganitong pangutana, sister? Brad, unsa to'y pangutana? Kanus ka mo balik pag-usab. Kinsa may pabalikon, kasi gipangutana ang Ginoo. Kanus ka mo balik. O kanus matapos ang kalibutan. Duhar. Mga igsuon ko nagtanaw kong balita, kana bitaw mga bumba-bumba karon sa gawas. Kung di na gina sila magkasinabot, abi ninyo si mahitabo. Nagtuutang sila ra, apilta. Apilta. No? Gitawagan ako kay naman tay mga follower sa Saudi, mga igsoon sa atong live streaming. Istorya mi itong niaging gabi kay nagkuan pa sila, nagpalo po sila. Minaw sila suwali. Ako din silang gi-interview. Kamusta naman diha sa inyo sa Saudi? Unsa na may dagan diha? Unsa man ang inyong gobyerno diha karon? Nag-apil-apil basgira? Nag-announce kuno ilang presidente mayon nga di isa gyud tahantod karon mo apil. Kay kung mo apil ta kaguliyang tibuok kalibutan. Ngano man day kay ang Saudi usa day sa source sa tanang panginahanglan sa tibuok kalibutan. Naaman sa ilang gasolina. Nasa ilang pangtubil na to. Unya, atong nadunggan nga kung musugod na sila sa pag-apil sa gira, ang tanang kulong ni, matod pas mga eksperto, ang tanan kuno na ni simpatiya sa Israel, dili na baligyaan og gasolina. Tagabutuan mga igsalong istorya, insya nga magbaktas, na litaan eh. Allah, asa naman katapaingog wala tay gasolina ani di ta kalakaw-lakaw katong mga laagan pundo nas balay. Kina mang yun na kana kay palit ra ganig asin. Yabi. Palit ra bitsin, yabi, stilan. Wala gasolina, abot lang baktas ng tanan ani. Unya ang pinakangiling hitabo sa gawas karon, abi ninyo di ta maapil? Maapil ta ngano man. Kay kita ang simpatiya po nato, bisa pag-asa pangutanon, bisa gunsaon og kuan sa mga tao, dili sa naman tay mga Muslim nga mga kuan diri kaigsunan naman tay mga Islam. Pero bisa gunsaon pag pangutan na tibok Pilipinas, gamay ra gyud ang moabin sa Hamas, sa Palestinian. Halos gyud didto mo simpatiya sa Israel. Naminaw ba mog mga balita? Nya karon. Ha? Kaya kung mabalitaan nga apil-apil punta, simpatiya punta dito sa Israel, unya kundi natabaligya as Pilipinas diri og krudo og mga kuan, gasolina. Ha? Apektado ta dili? Apektado oy. Mga igsuon. Pero nganong ako gisgutan man panghitabo sa gawas? Kay naa diri sa Matthew chapter 24 ang katubagan para di ta maglibog. Nga kini ding nagpanghitabo karon sa atong palibot na anadaan sa Biblia, gisulti na gituga na daan sa Ginoo para ikaw ug ako makapangandam. Unsa may koneksyon ani? Sa man ni related ba ni sa pagpangalagad, pastor? Kini mga panghitabo, paminaw og maayo. Pangalagad og tinudanay kung nangalagad ka. Kay kung ang tanang nangalagad magkumpiyansa, mabilin ka. Hapit na mo balik ang Ginoo. Tanawa ha? Paminaw og maayo mga igsoon. Wala ko manghinadlok sa inyo ha. Wala ko maghimog mga istorya. Kundi ako lang girelate ang gisultis Ginoo para makapangandam ta. Kamong naminaw pangandam og maayo. Ayaw na mo pag kinabuhing kalibutanon, pag kinabuhi nga Dios nun, pag kinabuhi nga pagpangalagad sa Dios. Kanus ka mo balik Ginoo, kanus matapos ang kalibutan, ang Ginoo mitubag kanila, magbantay kamo nga dili kamo mapahisalaag. So naay mga timailhan ha. Tanan mo ingon amen. Sa English ni siya, klaro kay ni. Kung imo nang basahon sa King James English version, nagaingon, may bala ng sign. Sign. Sa verse number 3, number 4, nagi-word ang sign. Tanan mo ingon amen. Ang mga, sa Bisaya aning sign? Mga ilhanan. So pag sulti sa Ginoo, pagpangutan na, kanusa ka mo balik, pag-usab, ang tubag sa Ginoo, wala siya mutugan og pitsa. Basahan ang tibuok chapter itong gibasa karon, wala siya mo ingon nga, November 30, 2023, takna alas 12 gabi.
Sa giingos Biblia, kung naga ni relihiyon nga magsulti-sulti mahitungod sa pagbalik sa Ginoo niya mo, magsulti sila anang panahona, kanang pitsaha, kanang adlawa, ay mugtuoan na nila mga bulaang propeta na. Naminaw mo karon ni kagabion, basi makadungog mo sa inyong balay ha. Nay musaka ninyo, og moingon nga unyang alas 12 mo balik ng Ginoo, ayog tuo nila. Kay kana sila mga bulaan og mga mini nga propeta, gipadala sa yawa para pahisalagon ka. Padala sa yawa mga mensaheros panuay para libugon ang utok sa mga tao, para malimbungan ang tao mga igsoon. Kay kano sa man di ay mo balik gyud ang Ginoo, gitubag nas Ginoo, pagbantay kamo di mo mahisalaag. Kay verse 5, kay daghan ang mutungha, dinala ako ngalan nga magaingon ako mao ang Dios, ako mao si Kristo. Diri sa Pilipinas, daghan kayo na nagpailag Diyos. Pila lang kasimana, pila ka bulan, na priso na gani. Karon, kinsa? Si Aguila. Diyos po na nila. Pila ka taong nagsunod, hapit 10,000 kabuok. Asa mo po yo? Si Isla Socorro. E dito kuno mo balik ang Ginoo. Ingon ang Biblia, kung nay mo ingon, basahan nigtiwas, di na ako niya taas kay ng bersikulo, pero na ang bersikulo gisultis Ginoo. Pag nay mo ingon nga mga magwawali, adto tanang bukira kay mo balik si Kristo dito, ayaw pagtuo ka mo kanila kay mga bulaang propeta, mga mini, pinadala sa yawa, mga igsoon. Sa atong panahon, grabe ang Pilipinas. Diri nagsulputan ang mga mini, pilting dagana. Sa Surigao, pila ka buk Diyos diya, na Diyos dias mainit. Na Diyos sa dinagat, San Jose. Na Diyos mga igsong sukuro. Pagkadaghana. Basi maabot na pong sunod simana, sunod bulan, na napoy Diyos ang kasiklan. Na napoy Diyos ang balubo. Kanya-kanyag Diyos. Munang ay mugtuo nila. Isa lang ang Diyos nga gialagad sa Hudiyo. Muna Diyos nga itong gialagad mga igsoon. Palakpakan nato ang Ginoo mga igsoon. Wala mo tugan ang Ginoo sa pizza, wala mo sulti ang Ginoo sa bulan, wala mo sulti ang Ginoo sa tuig. Sayang pagbalik matod pa niya ay mga ilhanan. Bersikulo 6, makadungog kamog mga gubat. Siyang gingon? Kadungog mo gubat, dungog-dungog mahitungod sa gubat. Pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan. Kadungog mo gubat karon, kuyawan mo? Layo armas ato, di man kita kadungog og buto. Makuyawan lang may pastor kung diya sa mong likod nagbuto-buto. Layo ra man kayo na. Oh, ako pang ipadayon, makadungog kamo gubat, pagbantay kamo dili kamo makuyawan. Kinahanglan gayud kini mahitabo. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Sa verse 7, matod pa sa atong Ginoo maunay ang mga sign, maunay ang timailhan nga ako mobalik matod pa sa Ginoo. Verse 7, managubat ang nasod batok sa nasod, ang gingharian batok sa gingharian, og mahitabo ang gutom og ang mga linog sa nagkalindaing mga dapit. Nanay gubat wala. Simpleng gubat o dinagkong gubat? Atong gubat sa una, NPA magsundalo dire. No? Di ba? Ginagmay raman ang gubata. Ang dagko nga gubat kanang tagnapulo kanasod. Magbinumbahay. Oh, grabe na na. Pila kabuk patay karon? Mudaga nag 12,000 kabuk patay. Why hunong? Kada adlaw patay, kada adlaw patay, kada adlaw patay. O sige sa Biblia, wala na igong kalugnan sa mga patay. Moabot ang panahon sa kaguliyang. Sa taos kalibutan, dili ug wala na'y kalugnan. Tungod sa kadaghan patay. Anong panahon na wala ilhong dato? Adto ka sa Gaza Strip, adto ka dito, wala na ilhong dato dito. Pag maigo ka dito sa missile, linibo, ginatos ang patay, di na ilhong pobre ba kag dato ka, kay wala na. Di na kahimuag lungon. Grabing kamatay, no? O sa Diyos Biblia, hapit kong mabalik, makadungog mo, o gubat, nasod, batok, nasod. Gingharian, batok, gingharian. Og moabot ang mga linog sa nagkalain-laing lugar. Agusan del Norte, Surigao del Norte, gibalita, moabot ang 7.2. Pag mahitabo na nila 7.2, ambot lang tanang mga isog. Nakibalo ba mo unsang kusugan ng 7.2?
Ha? Tanan yung kaspahulog ba? Katong mga linog atong nadunggan, 5.2, 5.3, 6, hinay ra na. Kanang 7.2, kaning gisulti ni Kristo kining pagbalik na ko ang timailhan mao ni walay batong pinatong sa bato, duha ka butang na. Masabtan nimog maayo. Pagkusog kay linog, uway magpabiling building. Kulaps na tanan. Usa pa dili lang ang linog, pag magpadala og linibong mga rocket mga igsuon o kanang nuclear gyud kan atomic bomb. Dili ka matawag atomic. 2,000 times ang gikusgon. Tunaw ang tanang gitukod og tao. Bungkag tanan. Hunlos ang tanan mga igsuon. Grabe din ang pangitabo sa kalibutan, no? Kita guys, isi rata, kumpiyansa ra kayo ang tanan nangalagad, kabackslide pa ng uban. Gamay ram bikil, tumba dayon. Gamay ram bikil, atras dayon. Gamay ram mga kaigsuunan ko ang hinungdan. Hunong dahil pagpangalagad. Kung nakasabot pa lang unta ka, bisag daghan pa ang mo biyay-biyay nimo. Bisag daghan pa mo tulisok nimo. Kaya ang mga tao wa kasabot di ganahang mga lagad ka. Kadungog mo? Kung magsugod na kagdaig sa Ginoo, biyay-biyayon ka. Pero katong palahubog pa ka, way magbiyay-biyay. Ha? Katong sugarol pa ka kayo, way magbiyay-biyay. Pero karon mo apil na kagdaig sa Ginoo, daghan ay magbiyay-biyay. Pero ayaw katingala kay matod pas Biblia, kamatuuran na nga ikaw nangalagad. Kung ikaw gibiyay-biyay, kamatuuran nang nangalagad na ka sa Ginoo, mga igsuon ko. Kaysa may gibiyay na diribes pagpangalagad. Tapos kung kamot sa gibiyay ko, kanang gisugda nagbiyay ba? Gikatawan sa classmate, gikatawan sa uyab, gikatawan sa bana. Kasi natin naman tingali mo. Pero, muhunong ba mo, anak? Kaya kung muhunong ka, alakansi ka. Kumuhunong ka, pildido ka. Padayon sa pagpangalagad. Lahutay sa pagpangalagad. Padayon sa imong nahibaluan. Padayon sa imong pagpangalagad sa Ginoo, mga igsoon. Makadungog ka gubat, nasod batok nasod, gingarian batok gingarian, gutom, linog, nagkalinlahing mga dapit. Verse 9, last verse nga kung basahon sa inyo. Bahin sa iyang saad. Ang tanan mo ingon, bahin sa iyang saad. Kinsay nagsaad, ani? Ang Ginoo. Naay saad. Moabot man kagubot sa kalibutan, ang prophecy nagtugan ng daan. Kanang tanan nagpanghitabo karon sa gawa sa nasod, sumpay na mga igsuon nga muhari na sa Antikristo. Musugutag sa dili, muhari gayud si Antikristo. Ang makapahunong anang gubat sa nasod batok nasod, way lain. Si Antikristo lang. Kay kana si Antikristo mahimo ng presidente sa tibuok kalibutan. One world government. One world religion. Ang tanang mga tao maminaw na sa iya. Og moingon siya hunong, gubat hunong mo. Mapahunong niya ang tanan. Busa ang mga taong makadungog sa iya, muyukbo og musimba sa iya kay gamhanan siya. Musunod ang mga tao niya. Pero kanang tawhana, paminaw mo maayo. Ang yawa ming sulod anang tawhana. Nga tawgon siya og Antichrist. Sa Bisaya, tawgon siya Antikristo. Og ang marka nga iyang dala, 3 ka size. Nga iyang ulipnon ang tanang mga tao, tanang banay sa tibuok kalibutan. Nga kung makalingkod na sa Antikristo mga igsuon, simbahon sa tao, kay mismo ang Biblia nagaingon, pwede po siya magpagawas og mga milagro. Pwede po siya magpaulan og kalayo. Og buabot ang panahon, ang mga ribulto, tagaan og gahaw, magpanlakaw na. Ang di mo simbas ribulto, pagaputlan og mga uno. Pero ayaw kagool. Dito pa na sa unahan. Foretelling the future. That is prophecy. Daghay na balaka, daghay na guol sa gubat, basig mo abot diri. Ay kaguol.
Kaguli kung ang imong kinabuhi andam na ba? Come on, palakpakan na to ang Ginoo. Sa man imong gikagulanan ng kalibutan na ang kalisod, ang kawadon, ang krisis, ang balatian, ay ang kagulan ng tanan. Kaguli kung ikaw ang imong talag, ang imong kinabuhi, wala pa nakaandam diha at tubangan sa Dios. Andam ang imong kagalingon, nga naman, naisaad ang Diyos. Are you ready? Are you ready? Andam ka na ba? Ingon ang atong Ginoo verse 9, sa akong saad, bahin sa saad sa Ginoo, dili siya langay-langayan. Nianang paglangay-langay nga mao'y pagsabot sa uban. Hinunua siya mapailubon kaninyo, nga wala magtinguha, nga adunay mahanaw, kundili nga ang tanan unta makakabot sa paghinulsol. Karon nining taknaa, nining orasa, kung nakadungog ka sa panawagan sa Diyos, kung nangalagad ka sa Ginoo, unya mimbati ka, gusto na ka mo atras, gusto na ka mo talikod, gusto na ka mo undang. Nining taknaa, timely kayo nining kagabion, mga igsuon ko, balik sa tiilan sa Ginoo. Kung daghan man kag nahimo nga kahuyang, mga igsuon at tubangan sa Diyos, kalapasan nga imong gihimo. Huwag tangag kuha ang tanan. Kay hangtod karon andam pa ang Ginoo mo pasaylo kanimo. Tingali ang uban mo ingon, langaya kayo, langaya kayo, langaya kayo. Langay-langayan man ang Ginoo nga inyong gihulat. Kung ang Ginoo nagdali pa, walay maluwas. Walay maluwas. Gipaabutan sa Ginoo pipila ka mga minuto, tuyok mga igsoon sa segundo, oras ug adlaw para ang tao makaabot sa paghinulsol. Nahibalo buwang ang tanang mga tao nakasala. Amen? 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 For all have sinned and come short to the glory of God. Patay tang tanan sa sala. Mga matay tang awa ta makabatog kaluwasan, impierno tang tanan. Ngano, napuno ang atong kinabuhi sa kasalanan. Pero dili buot sa Diyos nga mamatay ka o mubalik siya nga dili ka makakabot sa paghinulsol. Bahin sa iyang saad, adunay kapasayloan ang iyang ihatag kanimo igsuon. Ining taknaas kagabion, katungkutob sa mga nagpangalagad na, nga naay mga weaknesses, naay mga something, mga igsoon nga gibuhat nimo adlaw-adlaw nga, nahibalo kang kasalanan at tubangan sa Diyos. This is the right time. Hunungan ng tanan, pagbalik loob sa Ginoo nga malipayon. O tingali na kay gibuhat mga kaigsuunan kung kasupak sa kabubuton sa Diyos. Hunungan na samtang naapay panahon. Pangalagad sa Diyos nga malipayon. Bisag naalanta sa tumbalay, makahilak ba yata? Dili hilak sa problema, hilak sa presensya sa Diyos. Nga makaingon ko, Ginoo, salamat sa akong pagkabadlungon. Imo kong gibag-o, salamat sa imong paghatag kanakong kausbawan. Salamat sa gihatag nimo nako, Ginoong Dios, nga kausaban sa akong kinabuhi. Taliwala sa akong pagkadautan, pagkamasalaypon, pagkamakasasala. Imo kong gibag-o, gitagaan ko nimo og kahigayunan nga makahinulsol, makapangalaga diha kanimo, magpalayo sa buhat nga dautan. Og kutob sa mga tao sab nga niya karon, mga bisita nato. Gitandog ang yung kasing-kasing sa Ginoo. Ayaw na mo paglangan, dawatan na ninyo ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Ang ugma dili ato Kano sa ang ato pagmuagi na. Pero ang ugma walay ato Wa ka kabalo unsay may tabo ugma sa imong kinabuhi. So kining kagabion, mga igsuon ko, andama imong kaugalingon kay nagkaduol na gyud ang pagbalik sa Ginoo. Kung muabot man sa panahon nga dili pa ang rapture, dili pa ang pagtingog sa trumpeta mo balik ang Ginoo, muabot ang linog nga kusog kayo. That is the big one nga gihulat na sa tibuok kalibutan. Kusog kayong linog, mga tumpag, mga building, ang mga kahoy, mga tumba tungod sa linog, mga liki ang yuta. Praise God. Pero ikaw nga nangalagad ng malipayon sa Ginoo, matod pa sa Biblia, ihangad lang, ihat ang imong mata ngadto sa Diyos. Kay ang kaluwasan na.
Ako nang na kuan ba, akong gihulagway ba. Kung moabot ang linog kusog kaayo. Ako lang buhaton, magdayeg ko sa Ginoo. Ay nang pakita kadaganan. Kasi katapos sa mga adlaw, wala na may kadaganan ang tao. No place to hide. Busa, ikaw karong naglingkod diha. Ayaw nagdagan. Ihangad ay mong mata dito sa taas. Panahon sa dagko kayong kalamidad, ihangad ang imong mata ngadto sa Ginoo. Kaya ang kaluwasan mudangat diha kanimo mga kaigsuonan. Palakpakan nato ang Dios. Kusog nga pagpalakpak, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa panahon sa pagbalik sa Ginoo mga kaigsuonan ko, glory to the name of the Lord. Sa 1 Thessalonians chapter 4, nagaingon ang Biblia sa verse number 14, kay maingon nga kita nagatuoman nga si Kristo namatay ug nabanhaw, maingon na usab sila nga mga nangamatay pagadadon ra unya sa Dios pinaagi kang Hesus uban kaniya. Kay kini among gipahayag kaninyo sumala sa pulong sa Ginoo nga kitang mga buhi nga magpabilin hangtod sa pag-abot sa Ginoo, dili kita magauna ngadto sa mga nangamatay. Kay ang Ginoo gayod mao ang maunang unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo o sa tawag sa punuan sa mga manulunda o sa tingog sa mga trumpita sa Dios. Og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Og kita nga mga buhi nga nahibilin pagasakgaon ngadto sa panganod uban kanila. Uyog ang kalibutan pero kuhaon na ka sa Ginoo. Wala kay apil. Ay kaguol. Matuna ang kalibutan pero kuhaon og sakgaon na ka. Wa na kay apil. Og kita nga mga buhi nga mahibilin pagasakgaon ngadto sa panganod mao ning katuyuan mo balik ang Ginoo. Para kuhaon ang mga nangalagad kaniya, para dili mahiapil aning kabugat, kaguliang, kamatay, mga igsuon nga mahitabo aning kalibutan na mga kaigsuonan. Pagasakgaon ngadto sa panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo dihas kahanginan, ug sa ingon niini kita makig-uban na sa Ginoo sa tanang panahon. Amen. Sa ato mga bisita karon, sa inyong unahuna, mitambong mo karon, nagmahay mo o nagpasalamat mo sa Ginoo? Ha? Kamo makaigsuonan ming anhi karon adlawng Sabado. Dili pa ang adlaw nato igsisimba ugma pa pero nanganhi mo para maminaw sa pulong sa Ginoo. Nagmahay ba mo o nagpasalamat mo sa Ginoo? Kay kung wala mo manganhi, na may panalangin tingali na makuha dito sa tumbalay, pero panalangin raskaon ug tulog. Pero kining inyong gianhi labaw paniskaon ug sa tulog. I feel the Spirit of God moves in this place. Hallelujah, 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 hallelujah. Sa mga bisita na to karon ayaw mo kaulaw. Ang inyong natambungan karon. Tingali na hibulong mo, ingani mang klase ilang simba. Pangutana mo na mo mga kalibog. Pipila ka mga gutlo, asa madapit sa atong mga Bible studies, sa atong mga balay o atong mga kaigsuon. Pangutana mo. Nganong nga naman mo magsimba? Kaya atong basahon ang Biblia kung sa gitudlo may tungod sa pagsimba. Unsa ka may tungod sa kaluwasan? Pastor, unsa man? Mangutana ko ang kaluwasan mao ba ni? Mga igsoon daghay relihiyon karon nagtudlo may tungod gyapon sa kaluwasan, pero dili ang tanang relihiyon nagtug-an sa kamatuoran. Dili ang tanan. Ngani ang uban gisalipdan mga igsuon ko ang kamatuoran. O gipuli nila ang kabakakan. Tungod kay ilang gibaylo ang kaluwasan sa kamatuoran pinaagig sa lapi. Pero sulginlan ko ikaw ning kagabion. Ang kaluwasan di kabayran og sa lapi. Dili kabayran og kwarta. Unsa ang pamaagi, pastor? Kutob sa mga bisita karon nga gustong mga lagad sa Ginoo, magpadayon hangtod sa pagbalik sa Ginoo, paminaw mo maayo. Wa mo ilaing buhaton. Simpleng butang. Hinulsuli lang ang inyong mga sala. In Acts chapter 2 verse 38, repent and be baptized. Human mo maghinulsol, duol mo sa alagad sa Dios. Pastor, mudawat ko sa bautismo sa ngalan ni Jesucristo. Kay ang pangalan lang yun ni Jesus Christ ang makahatag og kaluwasan, makahatag kapasayloan sa tanang kasalanan sa mga tao aning kalibutan na mga igsoon. Repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ.
for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. Pastor, saan man ako para makasigurado ko sa akong kaluwasan? Dawata ang bautismo sa pangalan ni Jesucristo. O kung madawat na nimo na, ayaw dayog hunong sa pagpangalagad, padayon hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Sultian ko ikong daan, sigurado ka sa imong kaluwasan, mga kaigsuon. Manidugtang tanan ning orasa, mga kaigsuonan. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Nagapanlihok ba ang Ginoo sa inyong mga kasing-kasing? Nagapanlihok ba ang Ginoo sa inyong mga kasing-kasing, mga kaigsuonan? Hallelujah! Pwede man nimo i-welcome ang Ginoo. O wala pa sukad ang Ginoo makaabot sa imong kasing-kasing, pwede nimo siya i-invite him. O gigno nimo, Ginoo, gusto ko na ako mabatyagan ang imong presensya. Gusto na ako mabatyagan ang imong lihok sa imong espiritu. Mga kaigsuonan nindak na, hallelujah, kung gibati nimo, muduol ka diri sa altaran para muluhod mga pag-ampog, mga kapasayloan. Pwede ka mo anay diri sa altaran, muluhod kag mag-ampo, mga kaigsuonan ko, duol ka sa Ginoo. Kaysa tinuod lang ang mga butang, mga igsoon sa tong kinabuhi, wala gitay arang mahimo kung wala ang Ginoo. Kung walay tabang sa Dios, wala gyud mahimo ang tao, mga kaigsuonan ko. Dili pwede nga ipagarbo nato atong kaugalingon. Dili pwede nga ang atong kaugalingon, mga kaigsuonan, may atong paumhan. Kay kung atong kaugalingon may atong paumhan, kalaglagan lamang samputanan sa tanan. Soon kumos takan niining panahon na malandong ka ba? Maghimutag mga pag-ampo, makahimutas pagluhod, makaduol tas altaran. Mga kaigsuonan, let's pray. Mga pag-ampo sa mga tao na nakaila sa Ginoo. Hallelujah! Pagbalik niya karon ang adlaw, sa kaluwasan. andam ka na ba sa pagsugat sa Ginoo? Andam na ba ang imong kinabuhi karon? Ang tanang kaguliang kagumot, nagpanghitabo na ning kalibutan na, mga igsoon. Andam ka na ba? Parang kamatay. Oh, hallelujah! Sigurado Daghang kagihimo nga magkasaypanan, kasalanan at tubangan sa Dios. ayaw Kini panahon na mo, panahon sa pagduol nimo sa paghinulsol. Pangayo ka pasaylohan ngadto sa Ginoo, mga igsoon. kaibatan noon Oh, hallelujah! Halayo pang kamatay. In the name of Jesus. Daghang mayong lawa. Sige, mga kaigsuonan, in the name of God, in the name of God. Hallelujah. Kaluwasan sila nangapakyan. Come on, karon ang adlaw. Adlaw sa kaluwasan. Pugkan sa demonyo ang imong kaluwasan. Harangan sa yawa ang imong kamaguhan. Pugkan sa demonyo ang kaluwasan. Kag gusto ihatag sa Dios sa imong kinabuhi. Kinabuhi tawa'y siguro. Apan ang kamatayon ta sigurado. Hallelujah. Sa Hebrewanon, In the name of God, in the name of Jesus. Andama ang imong kaugalingon, igsuon ko. kamatayon Ang matagusan ka nato mangandam. Kay nga itong Ginoo, nag-anam nagkaduol lang iyang pagbalik. luyo sa kamatayon. Hallelujah! Mauna ang hukom busa. In the name of Jesus. In the name of God. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Hallelujah! Anang ugma maoy kapakyasan. Yes, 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 yes! Kinabuhi tawa'y siguro.
Jesus. In the name of God. Praise the Lord. In the name of God. In the name of Jesus. In the name of God. In the name of Jesus. Hallelujah. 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 Praise God. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of God. In the name of God. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Karunang adlaw sa kaluwasan. Thank you, Lord. Kapanang ugma, maoy kapakyasan. Yes, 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 yes. Kinabuhi tawa'y siguro. Oh, hallelujah. Apanang kamatayon ta, sigurado. Dahil ko nato ang atong Ginoo. Palakpakan nato ang Diyos, mga igsoon. Hallelujah. Pasalamatan nato ang Ginoo sa gihatag ka nato, mga igsoon, nga mga panalangin. Apanang kamatayon Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. sigurado. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, Jesus, we give you the praise. We give you the glory. We give you the praise. Jesus. Yes. Hallelujah. Praise God. Gamahanan o balaan nga Diyos nga mong gialagad. Nagapasalamat kami kanimo, Amahan. Nintak naa sa kagabion. Salamat sa imong mga pulong. Bisan pa man o Dios sa tanang mga nakadungog karon.